Uhaw kayo. Anta nga lang mag kat-kata. Kat-katag lubi. Ang tubig na dito lang yung ulo. Na may kultura. O ungol na akong ungol. Ah? Mutol na makuha niyo sa... Kana lagi. Sakob. Hayat na. Ito. Ano ba? Asa ka itong. Ang mga kamukat-kat. Ano na ito? Idaksag yung wag ko. Ang pili mo. Nagwag lang ko. Nagwag mong Sana ko. Buta, may laman sa sagbaylog na kay. Angat ka to. Dito na plato natin karon. Ha? Balik na ano? Tagbot tong guys. Kaya itong Ano? Ito po? inon. Ay, ito nga rin. Murag gamay wala. Hukas o kay hagpan. Sagbot ako ka lang. Saka baka ko datay. Ha? Makakat-kat baka ko na. Apok man. Ikaw punga mo. Ay, yung bulik ka kalabang. Tukang sa kong ka. Huga na. Matatat na. Namot. Naburo nga. Dito layo ka eh. Apa layo ka eh. Kung hindi ko sa ko. Ako kutukang ikat ko. Kusog ka mo kat-kat sa una. Oo. Oo ka baby. Iya tu. Kini. Oh kakak. Subay lang kakak. Kasabani. Ha? Kasabani. Ya kakak andap ni. Kini. Oh 1 2 3. Akan tolo. Oh. Dolo ba yung atbag? Imo gining lubi. Oh amo. Kami nagtanong na. Na kung bagong tanong ay south tayo. Asa? Kakak, bagong mo nito. South. Ako nagtanong na bro. Lagot ka sando na kasi matay kakak ini na. Sige. Kakak. Kasusan yung surprise. Main to ka ng ligar ka ng surprise. Muro ka. Hak-hak. Huwag na ginawa nun. Ay, di ka ba? Ako man luto na akong pa. May padang hak. Ha? May. Ako man naghatak eh. Yung padakon na. Gagmay kayo. Happy ka. Happy ka. Ha? Happy ka. Habog. Kamu buo na dito? Habog. Ha? Habog. Habog ka? Ana din na. Ina ko ka sa katay. Kaya pala. Naog ko naog.
tabang. Luya ng tuhod tay. Lagi di masakan yo. Tay. Biya to. Ha? Ay ay. Ha? Udas ka. Hindi ka sa ulo. Naglisod naman ganito, ikaw na ba? Ha? Naglisod naman ganito tay. Kat-kat. Nga, bata-bata pa ko. Hindi mo. Oo, ako overall lang. Susintay doon ako doon. Kaya na nagsakak eh. Ayaw ko ka. Pagdahin na lang nagpuwak. Na. Di makaya sa kong kuan. Ayun, imong ko? Sakit Tuhod ko? kay. Luya ng tuhod. Imong ko, bigyo. Ha? Anak ka og lubi. Mamay jangan beli ka sa merkado. Oh, gyud. Palit na lang tayo ito, merkado. Wala mga katropa, di magsilbi. Abog kayong lubi. Taman na kos tunga-tunga. Gagmay po kayong hakak. Di makatarong og tunob akong tail. Nabalag di ka kam, basta di lang tama disgrasya. 50 pers mga katropa. Palit na lang tag butong sa merkado, yung ni tatay. Hih! Hangata dahil tayo, paano practice? Hangat kayo, kat-katog lubi. Angay ra siguro tag kapayas tayo no? Itong kat-katon ba? Angay ra kapayas sa itong kat-katon. Oo, pero kung balik ka pa. Ha? Oo, kung balik. Humok ma. Nabalik ka pa. Humok ko balik o kat-katon. Pindot pa ng kapayas kat-katon kay Nadaga. di man ta mahulog ng kapayas o kat-katon na to. Pareha na ba na kapayas? Tay. Ano yung kapayas na? Ito, lubaw. Hindi mo klaro. Ito. Hindi mo klarong kapayas. Sa daghag saging. Hangata tayo. Hangat kayo ba? Yan to. Kusog ko makat-kat po og lubi. Bata-bata pa po ko. Paano ko po ko tayo? 40 na ko di. Yawan ay practice. Ah, bata pa rin kurente. Ikaw, pila day ka? 22 Ha? na. 22 pero masaka. 1949 Pero kung pustahan ay masaka gyud ka. Kung taga pustahan ay ba na kung nay premyo. Mo salig gyud ka mo kat-kat kay nga to kahabog ka. Kat-kat na ko ba? Pasalig ka? Dili? Ako di, ko pasalig bisan pagpustahan ay. Habog kayo, hangat. Sakit akong tail. Aryo? Sakit eh. Lapa-lapa. O naman na dog. Kat-kat lubi. Mindanao. Sakit na niya. Until may spike. Mo ba? Oh, may spike. May spike ilang tail? Pag kuha mo still, ungot ang spike. Pag kuha sa tikang sa pikas, ungot ka pong spike. Ito na sa tunay mo. Na sila ikan. Nga nila ang murag pang buhiko. Murag sa kan ba? Si Biko. Oo, parang si Biko. Na murag talinis. Ano? Oo, talinis. Tusok. Oo, spike eh. Ako, May na siya. Ang puntaan na po. mga bata-bata ang nila. Hangat kayo tayo. Ano lang sa tahan. Tulog. Gay! Set out na lang tabi. Ano lang, babay na lang kada. Set out. Oo. Sige. Oo, rin. Oo. Ha? Oo, Set out. oo. Set out na. Sige. Si tatay, mga kalingas tatay. Bakit? Kapuya guys. Magsakag lubi. Kape. Ako mo dayon.
Ano ba lagi manahol? Eh, sa merkado, beli ka mahal. Hmm. Sa 20 bucks. Okay guys. Lagog na lang ko og subscribe sa mga wala pa naka-subscribe sa akong channel. Og share lang ninyo akong mga video. Daghanan ta kog video nga gi pundo kaling kay wala ma-edit. Na-iris na nako noon. Sugod na po ko sa uno. Nag-video na po ko. Na-iris man ako tong mga video nga akong ipang tigom. Wala pa ma-upload. Kaya na problema sa akong editor. Okay guys. Salamat sa inyong pagtanaw.